Amo na unya muli na po ko kay mato kong saman because na ako ay servisyo dito. The next week na na po ko ay appointment padulong Cagayan de Oro Bukidnon. So walay undang ang pagpanarbaho samtang gihatagan patas dihog sa atong buhi ng Ginoo. Amen. Palakpakan ato sa Ginoo. And that was great, the message given, no? Transparency and unity. Karoon akong dugangan with the gifts and calling. Kasa o tawag diha sa Ginoo. Ephesians 4:1 at basahon. Ako ning bisayaon para klaro. Tungod ni ini ako nga binilanggo diha sa Ginoo. Ang term ni Pablo. Binilanggo diha sa Ginoo. Kaning word ng prisoner. Mauni dapat na ito masabtan. The prisoner of the Lord Jesus Christ. Amen. Kung nakasulod mong prisuhan o nakabisita mong prisuhan, ang taong piniriso walay kagawasan. Dili magbuot sa iyang kaugalingon. Mga plano. Di siya kabalo. Di siya kabuot. O ganos asya. No, pagkanon. Ganos asya pakimnon. Ganos asya pagawason. Panos asya mag-exercise. Maunay trabaho sa kapiniriso. He had no host on his own will mag-decide sa iyang kaugalingon. Muna nalingon si Pablo, ako nga piniriso diha kang Ginoong Hesukristo. That means ang buhat ipasabot ni Pablo, ingon siya, wako'y sariling kabubuton ani nga ministeryo. Muna nga, kini nga ministry gidesign is kabubuton sa Ginoo. Amen. Muna nga, musunod lamang kita kung unsa ang kabubuton sa Dios. Amen. Iko maghimot na itong kabubuton, mauna ang atong ministry, dili katubo tungod kay wala gisabayan sa Ginoo. O ngayon siya, unaga pangamuyo kaninyo, I pray for you, naghangyo kaninyo, nga magnagawi kamo sa takos gayon, sa pagtawag diin kamo ginatawag. O mo rin pinag-simple ng butang na atong ma-realize, na ingon siya, nga maningkamot mo, nga maglakaw kamo nga takos sa inyong mga pagtawag kung diin kamo gitawag. So simple na ang ministry, dili isod. The reason why nga nung maglisod ang mga pastor, because daghan sila gihimo sa mga ministry na wala sila magsubay sa ilang tawag. Amen. Unang na-stress sila. Kita mo ng mga pastor nga hotdo na lang tanang ministry, aron inog aktor diha sa Ginoo. Kapoy kayo. Stress. Pero ang ingon ni Pablo, lakaw lang ka kung asa ka gitawag. Kunya, sa imong paglakaw, paglakaw nga takos. Worthy of the calling which God called you. Amen. Manay ingon ni Pablo. O ba, gusto, may evangelist, ala pastor na po, sunod propita na po, sunod apostol na po, sunod evangelist na po, ang katapusan, puro leader. Kung asa ra ka gitawag, dito ra ka lakaw. Para di ka ma-stress. Para di ka mabugatan. Because ang Dios mo sabay lang nimo kung mo-operate ka asa ka gitawag. Pero wa na kay ka gitawag, di nakaubanan sa Holy Spirit. Muna, murag ikaw na yung Holy Spirit. Murag ikaw na yung magbuot. Ikaw na yung magplano. Ikaw na yung maghimo. Tanang estrategiya, imo na. Bugat na kayo. Kaya murag ikaw ng Ginoo. Pero kung mulakaw lang ka, kung asa ka gitawag, gaan ra kayo. Nga naman, because ang source sa imong gasa, ang balaang espiritu. Kung kanang imong gasa, maunay gamiton sa Ginoo na maka-operate ka sa ministeryo. That's why when you operate in the ministry, pinaagit sa imong gasa, ang Holy Spirit obligado mo trabaho. Amen. Kay siya ang naghatag sa imong gasa. Pero if you operate outside of your gifts nga wala na sa linya ni mo, maunang ang Holy Spirit dili na mutabang ni mo. Kaya nagbuot-buot naman ka sa imong kaugalingong ministry. Manibantayan ninyo. Pastor, you want a light ministry, a stress-free ministry? Blow with your gifts. Because actually, ang nag-a-operate ang Holy Spirit, dili ka mo. Oh, muna ibantayan ninyo. Muna ninyo si Paul, lakaw lang ka kung asa ka gitawag. Now, the first thing you will realize, Lord, asa mang yung kunin mong gitawag? Kung pastor, di ka mastur. Maunong gina. Kung evangelist,
Abang evangelist. Evangelist. Teacher. Pag-teacher, pag-tudlo. Apostle. Di mag-apostolis ka. O ba, kaya galing, wapo rin apostolis. Nagsara rin ang kasa. Apostolis po siya. Ano, nagbantay siya siyang apo kay apostolis. Apa na itambag si Paul na ay ikinahanglan po aton verse 2 nga may bugos nga pagpaubos. Humility. Ano kulang sa mga alagad sa Ginoo, no? Dali rang pagwali pero pag humility mo rang lisod, no? Bugos nga pagpaubos kaakot uban sa pagka mapailobon kanang pagpailo mo ay lisod. Amen. Makapailog kay gusto po mangilog. Amen. Mas makailog kaysa magpailog. Niya siya, mag-inantusay ang usa o usa diha sa gugma. Bot pasabot, mag-inagakay kamo diha sa gugma. Pero ang samay ginabuha terus mga pasko, mag-tinamakay, mag-dinautay. Pero ang ingon dali, mag inagakay sa matagos sa Diyos. Kinsa may imong agakon, katubang okay na, katong dili pa okay. Katong nisip mo, mo tayo dapat agakon. Kanina okay na, hayon lang agaka, ay okay naman. Amen? Wala nga, kini nga ministry, mudawat ang mga tao nga dili okay. Amen? Amen. Mga tikil nga mga pastor. Amen? Mga sinalikway nga mga pastor. Ang usay, tanaw sa kalibutan, dili ang ayan na pastor. Pero kabalota, nga ang Ginoo, gamhanan, pwede mo usap nila. Amen? Amen. Oh, yung isya, kung hindi kayo mausap, problema ng Ginoo, kasi may mausap, dili man kita. Importante, napatunayan na ito, na nag-inagakay taliha sa buka. Amen? Sabi siya, kung madamay ta, ay si Jesus bitaw nindot kaya nga lang gidamay man po niya sa tuwang matay klaro. So kaning ministry damay-damay ni ngang parbisya pamil, no? Kung magpinuang kung sa katao di man ino itong tao pastor man usay pati ang grupo. Ingon siya sa verse 3 nga managtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu diha sa gapos sa pakigdae. Kanang unity diba eh. Endeavoring to keep the unity of the spirit in the bond of peace. Ang kanila yung unity spirit na anan eh. Ato lang ipadayon eh. Ato lang likunon eh. Amen? Kabantay mo atong primero ni mong pagdawat sa Ginoo niya. Grabing kalayos imong kinabuhi. Tanang Bible study imong apilan. Di nakamukan na outside nalas grupo. Tanang takot na ka. Malay tungkol kay nagkalayo ka. Kalayo. Ang time, ingon ni mong pastor, ayaw nag-adto nito. Very rata. Ito ang tango to Spiritus Unity. Na open ka bisag asa. Magka-appeal ka bisag asa. Pero kay si Luso man ang inong alagad sa Ginoo, diri na lang ta. Naundang ang Spiritus Unity. Dapat ang pastor, kung nakasabot sa Spiritus Unity, itukmod pa niya. Sige, buylohin pa, bisag asa. Yung maingon na yung pastor, ayaw, kaya ba siya magkakaon ka dito? Di, maayaw. Ano man, kung saan na yung Biblia gamit ito, Biblia, pastor, gamit din. Kung ang Ginoo mo protekta sa iyahang karniro. Amen? Pero ang tinood yun, ang gustos pastor, iyang doktrina, iyang protektahan, dili ang halan sa Ginoo. Muna nga ningon, dito, ipadayon ang palakiusa diha sa Espiritu apan binugkusan sa kalinaw. Ang tinuod ng unity ang ebidensya kalinaw. Nalay naghiusa sa ngalan sa grupo pero sunod sa simbahan kubot kayo. Di na unity. Tawag ana uniformity. Isang ratag ngalan, isang ratag doktrina, isang ratag pagtuo, isang ratag sistema, isang ratag balaod, isang ratag programa. Okay. Uniformity na, di na unity. Because unity is not uniformity. Pwede lahi imong programa,
lahi akong programa, pero atong espiritu usara binukusan sa kalinaw diha sa Ginoo. Mao na makita ta, digo ka, ako dili hiusa diha punta kay sa espiritu man ang panaghiusa, dili man sa programa. Amen. Baspas kay kamo sayo, ako hinay, why problema? The same spirit na sa imo, the same spirit na sa kuha, makuwan na. Because unity is not uniformity. Basig inyong din programa sa simbahan lahi. Ang uban simbahan, ka-practice sila o testimony. Ang uban, wala ka-practice o testimony. Ang uban simbahan, na birthday acknowledgement. Ang uban, wala birthday acknowledgement. But the same God, the same Lord, the same faith, and that is the Lord Jesus Christ. Amen. Amen? Amen. Muna ako, di ko conscious on sa programa. Muna akong joke, kung unahunin mo yung closing prayer, ipaulay ang opening prayer, wala mo yung problema. Kanilang mausap, yung Ginoo. Amen. Amen? Kaya kita rin ang gagahin mong programa. Ngayon ang Ginoo, mga lakad ka, 24 hours a day, 365 days a year. Kung anong abrihan man yun, anong siradaan man. Wala siradaan, wala abrihan. Pero kaya nakaprograma naman ta, kaya gitugluan man ta mga American, mga missionary, maunang natay opening prayer. Yan natay closing prayer. Oo, oh, di ba? Pero unity is not uniformity. Go whatever you want, as long as na ang Diyos o Ginoo na atong padulgan para yung orata. Amen. Palagpagan natin siya. Pero ningon dere, Ephesians 4. 11. O gihatag niya ang ubang kasa aron mahimo nga mga apostoles. O ang uban nga mahimong manalagna, propita. O ang uban mahimong ebanghelista. O ang uban mahimong mga pastor o mga magtuturo. Dinideng kasa nga apostoles, pastor, propita, ebanghelista, magtuturo. Ginatagra kita ini. Nang saya dita maingon nga nga pastor man na. Nawa man na tayo Bible school. No? Nga nung na-evangelist man na, nawa man na matraining ng tawhanan na. Ang ingon na rin, nang hatag siya o mga tas. Karong kaya nahatagan mga tas. Mga hata. Amen? Imo na ng plano, decision kung mo-eskwila ka. Imo na ng decision kung magpatudlo ka. Kay gusto man po ka muangat, gusto man ka mo dako, gusto man po ka ma-promote, diha atubangan sa Dios, maunang mo-eskwila ka. Pero di na siya requirement aron mapastor ka. Kay na mga pastor na way grado, di kabasa, pero gitagaan mga karniro sa Ginoo. Amen. Kaya ang pastor, dili lang paayuhay, dres pulpito. Kundili dito sa kinabuhi sa tao. Dahil maayo mong wali, pero kung mupuyo ka o Manila, mabakslide ka, tungod sa ilang mga kinaiya. Tama ba? Amen. Oh. Ako yung amigo evangelist, very gifted evangelist. Grabing milagro. Umayo ka, demonstration of the power of God na. Pero ubani isa ka si mana, di ba? Backslide ka sa kinaiya. So di lang mabastor sa pulpito. Kundili, may balani mo sa lihat nag-uban at yung kasi kinabuhi sa tao. Mo na nag-gasa siya. Pwede ka di ka malumuwali, pero maayo ka mo atiban ng tao. Because pastoring is shepherding, pag-atiban. Ngayon, pagwalo, this is just a formal sharing of the gospel. Mo na, paiskilahong ka sa hermeneutics, paiskilahong ka homiletics, para lang yun in-presenting mo, makumbinsi ang tao, kung mahimo ni mo, presentor na maayo dito sa tao. Pero, pila ra na kauras imong buhaton sa usa ka ministry. Matag Domingo, isa kauras na. After that, all long hours of the week, matig-uban ka sa imong kamiro. So, ihatag ra ang kasa. Mauna ka, kung itawag ka, ay challenge, mamuhat ka. Amen. Amen? Kung ikaw na sayo, asa kang dasahan, itawag. Nga naman, kaya ang tuyo sa imong gasa, alang sa paghimpit sa mga balaan. Uy, mga balaan, wak pa rin mahimpit, no?
Usay ang atong perfection, atong i-base atong holiness, lahi ang holiness, lahi ang perfection. Mora siya. So kinahanglan pa rin piton, kinahanglan pa training on ang mga balaan. Nga naman, yung pampulong sa Timothy, na all scripture are inspired by God for teaching, for reproof, for training, for correction, training in righteousness. Hindi naman mamalik ang tao. Pampulong mangkato for correction, for reproof, for instruction, for training in righteousness. Ingo kasi nakalimot ka na sa sinugdanan sa versikulo na alito, all scripture is given by inspiration of the Holy Spirit or by God. Sa ato pa, kung mukorek ka, mureprove ka, no, mutrain ka, muhapag ka instruction, apil tong dito sa ibabaw nga na ay inspiration. No, na kung mukorek ka, dapat ma-inspired ang tao, di babakslay, di ma-inspired. No? Kung mo reprove ka, dapat ma-inspire, dili mo expire. Oh, di nang ganahan balik pa kayo, may guwapo kayo pagkakulit siya, no? Mura, ma-inferno na yun. Mura, ito bantayan. So, that's why, this is transference. This is not conference. Because most of the conference, among atian, ang mga speaker, ma-meet up sila o mga guwapo kayong mensahe. Diha sa mga libro, diha sa mga online, o niya ilang mga strategy nila, John Maxwell, John MacArthur, ala sila, ito, Kenneth Hagin, o sila, T.L. Osborne, sila, Teddy Jakes, pagkawal, pick-up po nila, labay nila dito sa mga tao, eh, conference lang eh. Pero sila, di ay, kato ilang iwagi, wako na sila ka-experience ako. Amen. Ito, transparency, eh, because this is sharing of life, and experiences, and mission. Sa atong kinabuhi, wag ang iwali ninyo na wag ang mikagi. Amen. Kung ngayon kung anointing of multiplication, that is an evidence kaya nahitabo na iinig ang ministry. Because every week na ay simbahan matukod, simbahan na ma-restored, na ay simbahan na mubalhin rin sa tuwa. Amen. And that is karang mo ingon dahil sila, hindi ka mahimong pastor, kung hindi ka ka-Bible school, wala na Biblia. Pero karang mo ingon ko, na pwede ka ma-pastor, bisa kway Bible school, naanas Biblia. Amen. And that is transparency. Diba? Kaya mga man of God ron, doktor na, pero Bible study, bisa isa wala. Amen. Ano tama? Kaya kay title, pero way agi. Ano, title, no way lyrics. Kita mo kanta nga na title niya why lyrics so pag kanta na ha pura po ng ministry pura na title yun sa pag ministry pamayake o nang transference ang kawap kay kanta na hitabo sa mong kinabuhi among gishare ninyo kay gusto na mo na ang among nagian magian po ninyo. Amen. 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 Amen siya karapin siya kaya kay man kadang mag invite no. Kaya ako, nag-1-1-1, evangelism ko po. O, oh, diverte mo, wali niya po ko. Patay-patay, naginoton pa na ko na. Para magkawali ko. Mission, bisag asa. Oh, higda o kahintang alison. Higda, minitos lanaw nga, tapad na mo, mga bangag sa bitin. Amo lang suntukan kahoy, para di mo gawas ang bitin, anong gabi ko na. And that is transference. You have the authority to speak because it happens to your life. Na itong nakay authority mo sulti kay gwapo ni mo pagka-pick up dito sa mga online kuan, preaching, mga datko great men of God. No? Dili, dili mga great men of God ang isgutan o dili ang atog yung great God nga si Jesus Christ. Amen. Amen. No. Mga itong taga-gahapon, itong isa ka pastor na upo-upo, upaw naman ito, nangyawas na magkita sa iyong kaluharon. Uli lang siya, kaya naa siya ikon, bago ko itong ni-transfer. O sa'yo, transference, transfer ko. Kadungo ka ang istoryahan eh. Kung ganahan mo balik dito, kung kinara ang denominasyon, kaya maabri ka diha sa bagong pamaagi sa atong buhay ng Diyos. Ngayon to siya, pagkabi na, humana sa ako ang service. Kaya siya, salamat yung kahit. Kaya nakasabot na ko.
Panginoon siya, I feel the spirit within this family. Madaling napita, di day kita ang mawali, kung dili, si Ginoong Jesucristo. Amen. Amen. Nailhanin mo, pagka na race o ka na, naka-adapt na sa kultura sa GCIL, eh walaing ibungat dili, kung dili, ang himayaon lamang na mao ang atong Ginoong Jesucristo. Walay bayaw, dili kita makita, siya ang makita. Manang itawag ng ministry, selfless, faceless, nameless kind of ministry. Walay pagsarili dili. Pwede mo, babo, nga nang hambog. Ako, anak. Wala, no. Oh. We just keep our mouth shut. Let's open our heart. Panang nga pulong nga i-deliver sa mga alagad sa Ginoo. We captured it. And with humility in our heart, we receive it. And someday, ato may magamit sa ministry. Amen. Lagpagana itong Ginoo, anak. Alam sa pagbuhat sa ministeryo, sangkapan, hingpiton ang mga balaan. Alang sa pagbuhat sa ministeryo. Alang sa paglikon sa lawas ni Kristo. Nanawa ka? Huwag ipang sarili nire. Gitagaan ka gasa para di ka musikat, kundili muservisyo ka sa katawhan sa Ginoo. Pagbuhat sa ministeryo o paglikon sa lawas ni Kristo. Kung kanang imong gasa, nakadasig, nakalikon sa lawas ni Kristo, tama na imong gasa, pero nakabungkag na, pangutan-an ang gasa o maubanan. No? Na naman, 13, hangtod nga makadangat kitang tanan sa panaghiusa sa pagtuo. Dili panaghiusa sa activities, sa event, o unsang klase, panaghiusa sa pagtuo. Sa pag-ila sa anak sa Dios. Ang kanani ay mahibal-an nato nga nagkahiusan tas pagtuo kay ang sunod nga bersikulo miingon aron sa pag-ila sa anak sa Dios. Ang tinuod nga panaghiusa sa pagtuo ang resulta mualay laing tumong og tuyo pag-ila ni Ginoong Jesucristo. Amen. Imo na Paul Philippians 3. I think nagsugod na siya sa 7:6, 7, 8, 9, 10, 11. Ingon si Paul na akong gibasura tanan na kong nakatunan, tanan na kong naangkon, apil ang akong mga degree, tanan, ingon siya kay wa na lakoy laing tinguha ang pinakaimportante na mailhan nako ang akong Ginoong Jesucristo. This ministry, wa laing importante na makailata kang Kristo. Because when you know Christ, you know how to preach Christ. When you know Christ, you know how to believe Christ. When you know Christ, everything is available for you in Christ. Di na ka mabalaka. Kung kaila lang ka ni Christ, di ka mabalaka. Di na ka niya na di takabiyaan, di takapasagdan. Kung kaila lang ka ni Christ, di ka mabalaka. Ingon siya, lakaw, tibo, kaliputan, kay! Ubanan, taka, hangtod sa katapusan. Kung kaila ka ni Christ, di na ka mabalaka. Muna ningon si Paul na mailhan unta nako siya apil ang gahom sa iyang pagkabanhaw. That is personalized nga ingon ni Paul Philippians 3:10 makaila ko kaniya. Kailaha imong Ginoo. Ayaw imong ministeryo. Niya yung siya gahom sa pagkabanhaw. That is your authority. May gahom ang Ginoo nga imong gituohan, nga imong dila-ila. Ingon siya sa diyang nagpili siya og 12, ingon siya nagpili siya og 12 ka book Mark 3:15-17 aron makauban niya. That's why pastors, we need to have 24 hours fellowship with the Lord Jesus Christ. Kasi busy ra kay tas ministry, pero wa na ta ka fellowship sa tong Ginoo. Ngayon siya pag-uma, makauban niya o tagaan niya katungod na ikawali siya. Ang imong otoridad sa pagwali ni Kristo, gikan mismo kang Kristo. Dili ni ining na grupo. Amen? Amen? Amen. Oh, nag-provide lang kanimo o mga dokumento aron makabarok ka at ubangan sa mga tao. Amen? Amen. Hindi na pwede mo ingon na, wali ko, mananggit pa ko dito. Mananggit, ang Ginoo may nagsugo, di man ako. Mag-open na yung minitong lugar. Mananghita. Anong mananghit? Mangyuta. Nga ni Jesus, lakaw mo, wale,
tibuok kalibutan. Samtang naapasulod sa kalibutan, ayaw na panangit. Muna'y rason nga nung usok ka ito. Ito mga pastor, di na mananghit. Ito kayo, kung magtinarong mo, panalanginan mo, kung magbinuang mo, at yun na po, mas ginawa. Araw na simple. Kaya nining ministeryo ha, watay laing patakaran. Walay pulos. Ito to? Hipos. Itong daghan ang ipang hipos, kaya wala may pulos. Kaya na lang, simple ang kayo. No? Ang atong amo si Kristo, nag-uban ng tanan diha sa Ginoo.